Kay mayong hapon kaninyong tanan. Praise the Lord. So ani na usab kita niining ato ang short sermon no from Monday to Friday. So kumusta mo diha sa inyo matag usa ka panimalay no ang ako mga pag-ampo nga matag usa ka ninyo no na panalanginan pinaagi sa mga pulong sa ato ang buhi nga Dios. Kini nga kahaponon no magpadayon kita sa ato ang gihisgutan no what the Bible teaches us on money and giving. So kagahapon ato nang na-discuss no ang point number 2, your respond to God towards giving must be faithful. Nga kinahanglan kita matinud-anon sa ato ang paghatag sa ato ang ikapulo ug sa ato ang mga halad. Unya kagahapon ang atong na-discuss, God will bless you as a response of your giving. No, panalangin ta sa Ginoo no murag iyahang balos no sa ato ang paghatag sa ato ang tithes and offering diha sa iyahang simbahan. Under niini, giving is a challenge for all of us to become blessed. Usa kini kahagit kaning paghatag, usa kini kahagit aron kita mapanalanginan. Kaya ikaduha, you are robbing God if you don't give your tithes and offering. Kung dili dayta mo hatag sa tuang ikapulo ug sa tuang halad, no ingon ang Biblia nga kita nakapangawat sa Ginoo no in tithes and offering. Hallelujah. So nini kahaponon magpadayon kita sa number 2. Kay number 2, God loves a cheerful giver. Okay, so God loves a cheerful or a happy giver. Hallelujah. No nga ang Ginoo daw no mahigugma sa mga tawong manggihatagon kana ganing muhatag nga no nga nalipay. Lahi man ang muhatag unya nagkulismaot imong nawong no. Kinahanglan nga kung kita muhatag no bukal sa tuang kasing-kasing nga kita ni hatag. Let's open our Bible no in 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 7. Kay gayon pa da, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. Verse 7, each one should give what he has decided in his heart to give, not out of regret or compulsion. For God loves a cheerful giver. Hallelujah. Kaya ningon diri igsoon, kung kita daw mo tanom sparingly, okay, will also reap sparingly. Kaya under this point number 1, give sparingly and reap sparingly or extravagantly or generously. No, when we give, kinahanglan generous kita sa paghatag. No, diha man sa Ginoo or sa laing tawo nga kinahanglan sa tuang tabang. Okay, so give sparingly para kita makaani pud ta og abundantly and extravagantly. Hallelujah. Okay, so yun pa diri, if you don't give or sow the seed, you cannot reap. So kung dili ta mo tanom, dili ta mo hatag, wala gyud tay anihon. So the simple analysis igsuon sa usa ka farming. No? Kung ikaw naka-try nang mag-farm, so klaro kay diha nga kung wala kay itanom, wa pud kay anihon. Ningon pa sa Bible, give and it will come back to you. Pressed down, shaken together, and running over. So kita day pagmuhatag, okay, mura po na siya kita nagtanom sa tong binhi diha sa kingdom of God or diha ba sa tao. Kaya usahay ang ato ang paghatag no walay sukatan ang atong paghatag igsuon. Pero giingon sa Bible
nga tithes and offering is for the Lord. Kay kung nakay extra blessing, no, pwede ka mohatag, no, sa mga ubang mga, no, siguro sa mga servant ni Lord nga nagaserve sa iyang kingdom, so pwede ta mo extend sa tong blessing ngadto kanila. Is another, no, seed of offering. Hallelujah. Amen. Kay the more you give, the more you receive. And it is blessed to give than to receive. Amen. So the more ta nga mohatag, the more kitang, no, the more tang makadawat. Kay unya mas bulahan daw ang nihatag kaysa gihatagan. Praise the Lord. Amen. So number 2, do not put your trust in wealth, but you put your hope in God. Ayaw ibutang imong pagsalig diha sa mga bahandi or sa imuhang mga kabtangan, sa imuhang kwarta, ayaw ibutang diha imuhang pagsalig. But put your hope, ibutang nato ato ang paglaom diha sa ato ang buhi nga Dios. Ato ang abrihan tong Biblia sa unang Timoteo chapter 6 verse 17 to 18. Kingon pa diri, command those who are rich in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain or tentative, temporary lang. Okay, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Okay, command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. So na day purpose igsoon ingon pa diri so, sa Timothy ningon si Paul nga command those who are rich, no, kanang mandui ang mga dato, no, niining panahon in this present world. Okay, not to be arrogant, no, nga ang katong mga nga mga dato or daghag kwarta, yung padre si Paul, ato silang tudluan nga dili sila mahimong arugante kay kasagaran manggod, no, labi nag ang tawo nga kanang moangat na sa kinabuhi, mahimo na siyang arugante, mahimo na siyang hambog. O ginangingon ni Paul diri nga mandui sila nga mga dato sa tuang panahon nga dili mahimong arugante, but ilahang ibutang ang ilahang paglaom diha sa Ginoo dili sa mga bahandi. Tungod kay kining mga bahandi diri sa kalibutan is temporary lamang. No, mga temporaryo nga mga butang. But ngayon diri, but kinsa katong musalig sa Ginoo, ang iyang paglaom na diha sa Ginoo. Hallelujah. Ngayon pa jud diri, command them to do good, to be rich in good deeds. Di man ta kwartahan pero dato ka sa mga maayong buhat. Ngayon man diri, command them to do good, to be rich in good deeds. Mahimo tang dato sa mga maayong buhat, and to be generous and willing to share. Kung kita adunay daghang mga panalangin nga nadawat diha sa Ginoo, no, gibless kag maayo sa Ginoo. Ayaw kalimot, no, to share. Ayaw kalimot to share to others those who are in need. Kaysa to ang pagbuhat ni ini, no, kita ni tanom diha sa kingdom of God, kita ni tanom og binhi that someday ato ang ma-harvest, ato ang muani kita, no, sa ato ang gitanom karon. Maybe dili pa na to maani for 5 years, 10 years, but later on ang muani anang ato ang mga anak. Amen. So be faithful in your giving. Do not love money, but use money, no, for the glory of God. Atong gamiton ang kwarta, no, para sa kahimayaan sa Ginoo, but dili nato ni siya higugmaon. Kay kung kita mahigugma sa kwarta, nasayod kita nga ang root, no,
ang hinungdan sa tawo nga mahimo siyang nga dautan no ang kwarta ra pud. Mo na nga dili kita magpadominar sa kwarta, kinahanglan dili ta madominahan no sa kwarta. Kung dili kita ang mokontrol sa kwarta atong gamiton para sa iyang kahimaya sa Ginoo. Unya kita magpadominar no sa gahom sa balang espiritu. Kay kung kita na kwarta or wala, pag kita ginadominahan no sa balang espiritu sa Dios, bisag wala kay kwarta igsuon, happy ka. Amen. So diri kutob no diri nahuman ang ato ang topic na pod, what the Bible teaches us on money and giving. Magampo kita. Langitong Amahan, daghang salamat Lord sa imuhang mga pulong niini nga kahaponon. Salamat o Dios nga kami imuhang gitudluan, nga kami mahimong matinud-anon sa amoang paghatag diha kanimo. Kay nasayod kami Ginoo nga kung amo ang dawaton ng hagit, nga kung kami muhatag faithfully sa moang tithes and offering diha kanimo Ginoo, imong abrihan ang ganghaan sa langit ug imong ibubo ang daghang panalangin nganhi kanamo Ginoo, nga bisan ang among mga kwarto Ginoo dili kaya i-manage Lord God ang panalangin nga imuhang gihatag kanamo. Busa Ginoo nini kahaponon, pasalamatan kanamo, ginadayeg kanamo, ginasimba kanamo o gialagaran kanamo Ginoo. Kay wala nami laing Ginoo nga gialagaran kundili among Ginoo nga buhi nga tuwa sa langit. Hallelujah. O si Jesus nga among manluluwas nga naglingkod sa tuo sa trono sa Amahan. Salamat kay Ginoo, among ibalik di kanimo tanang dungog tanang himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah mga igsoon, daghang salamat sa inyong pag-uban dinhi kanako diri sa kahanginan. Kini nga ubos nga alagad Pastor Will Milian mag-ingon kaninyo igsuon ayog kaluya. Kay Ginoo magauban kaninyo buntag ug gabi. Uyang panalangin maanakan natong tanan. God bless and shalom to everyone. Hallelujah.